Asa na ako mga bulingon ito? Ano mas kwarto? Bulingon mo? Oh, agilab, hanap. Ikaw naglaba? Di ba mo kita gihay-hay lagi niya? Di ako naglaba, oy. Kisa man? Ay, di kunsing. Imo gipalabahan ni kunsing? Kana ako'y mga brief dito? Gusto mo siyang manglaba ko rin si mga bulingon ka. Di ako na sa gihatag. Giunam gitog sa pupong imong mga brief. Kuha to. Gana pagbalik dres bay. Ano lang gud ka? Laba na taon kunsing ang mga bulingon imo. Sunod gani ba? Ayaw pala ba ni kunsing ang mga bulingon ha? Oo. Ako niyang ingnon ka. Pagkanindot sa akong gipati, kabahin ka ning ako kinabuhi. Ang hinungdan sa akong katasig, ang gugma mo mga paraig, dili masaktan ang tumang kalipan. Ikaw ka na ko nagpauraray, langit ko ang Galing ka. Nahibaw ko. Nahiubos ka ni Lucila. Oo. Ay, uwos ko. Pero wala naman siya din eh. Wala may kapuslangan. Ako lang nabalakaan ba? Base nun niya hinuon o madisgrasya siya dito syudad. Hay maayo. Makisulti ka ni Lucila. Basin pa di mausab ang iyang naahuna. Asa na si Lucila? Tuwa sabay. Adtua lang. Sige. Ako at doon. Uli ko na ako, mag-inis ko.